Maayong adlaw mga higala, ug salamat para sa bag-o na usab nga pagtuon niya atong gasayron karon kung unsa na sad ang kahimtang sa mga magtutuo dito sa Jerusalem. Mga igsoon, daghan na ang atong nahimbaw-an sa atong pagtuon sa mga buhat. Pinaagi sa nang labay nga mga semana ug daghan ang atong nahibaluan may tungod sa kinabuhi sa mga magtutuo, sa mga apostolis nga karon gipuy-an na sa Espiritu Santo nga maoy gapamuhat sa matag usa kanila. Daghan na ang atong nahimbawan sa atong pagtuon sa mga buhat may tungod sa kinabuhi sa unang mga naluwas dito sa Jerusalem. O nakatuon kita may tungod sa espirituhanong mga hiyas o espirituhanong mga gasa nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Ug ang kada magtutuo gahatagan sa Dios og mga espirituhanong mga gasa o ilhanan sa Espiritu. Kung atong mahinumduman sa adlaw sa Pentecostes, pagkunsad sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa lawas sa mga magtutuo, nakasulti sila og lain-lain nga mga pinulungan nga mao'y hinungdan nga daghan ang naluwas ug nakatuo. Dili lang kadto, nasayran usab nato pinaagi sa atong mga pagtuon sa mga buhat nga naapay lain-lain nga hiyas nga gihatag sa Dios ngadto sa matag usa nga mao ang ilhanan sa Espiritu Santo. Giatagan silang Pedro sa gasa aron makasulti sila sa laing pinulungan. Danganlan usab kining gasa o gasa sa pagsulti og mga dila. Ug pinaagi niini daghan ang nakadungog nga mga tawo nga sa ilang kaugalingong mismo nga sinultihan o pinulungan nga nakaabot kanila ang mensahe sa Dios nga mao'y hinungdan nga nakatuo sila ug naluwas. Giatagan usab ang mga apostolis sa gasa sa pag-ayo sa mga masakiton. Sa ato pa, makaayo sila sa mga sakit ug mga depekto sa lawas, bisan gani sa anino lang. Nga malandungan sa anino ni Pedro, maulian man, kay naaman siya'y gasa o hiyas sa pag-ayo sa mga masakiton. Giatagan usab ang uban sa gasa sa paghimo og mga milagro, mga dagko nga mga milagro o mga ilhanan nga gikan sa Espiritu Santo. Kay naa sila'y hiyas o naa sila'y gasa sa paghimo og mga milagro. Dili man tanan nga mga magtutuo, pero adunay pipila nga gigasahan o gihatagag hiyas sa paghimo og mga milagro. Ang ubang mga magtutuo sa Jerusalem, giatagan sila og gasa sa paghatag, di ba? Naay mga igsuon nga makahatag pero naagi uban nga mga igsuon nga mas labaw ang iyang paghatag kaysa uban, kay naa sila'y hiyas o naa sila'y gasa sa paghatag ngadto sa nanginahanglan. Naa usab ang gasa sa pagwali sa mensahe sa Dios. Nakita usab nato dito sa Jerusalem kay daghan kanila ang nagwaliha, ilabi na gyud ang mga apostolis nga wala nila undangi ang pagpakaylap sa pulong sa Dios o pagwali mahitungod kang Hesus, kay naa sila'y gasa sa pagwali sa mensahe sa Dios. Ang uban nga mga magtutuo gihatagan sa gasa sa kaalam aron makabuhat sila sa mga trabaho. Sama pananglitan sa pag-alagad diha sa iglesia o sa paglid og mga awit nga espirituhanon at tubangan sa iglesia, kay naa sila'y gasa sa kaalam. Na naay mga igsuon nga makakanta, di ba? Pero naagyoy mas labaw nga gigasahan nga adunay kaalam para makabuhat og mga kanta, makakumpos ug maoy makadumala sa kun unsa nga mahimo nga hanay ug plastar. Ug ang uban nga mga igsuon makasunod nga limpyo ang konsensya ug makadaig sila sa Ginoo nga pinaagi niining mga igsuon nga adunay gasa sa kaalam para niini nga trabaho. Ang uban nga mga magtutuo gihatagan og gasa sa pagtuo. Busa dako ang ilang pagtuo kang Kristo ug misalig sila kaniya alang sa mga dagkong mga butang. Hinuon kitang tanan nga mga anak sa Dios mituo kang Hesus, apan naay uban nga gigasahan sa espesyal nga pagtuo alang sa dagkong mga trabaho. Naatay mga sakop sa iglesia
sa lawas ni Kristo nga aduna gyud mga dagkong pagtuo nga murag nakita niya nga kini nga plano, kini nga trabaho nga agi buhaton sa Ginoo. Ug nasayod siya nga matuman kay naa siya dagkong pagtuo nga mahitabo ug matuman pinaagi sa ngalan ni Hesus. Ug naa pa kitay uban nga mahimbaw-an nga mga espirituhanon nga mga gasa pinaagi sa atong pagtuon sa mga buhat ug sa ubang bahin sa pulong sa Ginoo. Efeso kapitulo 5 bersikulo 19. Natod pa dinhi, pag sinultihay kamo, ginamit ang mga salmo ug mga alawiton ug mga awit nga espirituhanon. Mag-awit ug magtugtog nga magdahig sa Ginoo uban sa bug-os ninyong kasing-kasing. Mao'y sulti niini nga Episo nga kitang tanan mag-awit adunay gigasahan sa pagdumala ug pagdala sa mga igsuon para sa pagdaig ngadto sa Ginoo apan aduna gi uban nga gigasahan uban sa mga magtutugtog sama sa gitar, drum ug uban pa nga mahimong magamit aron nga makadaig kita ngadto sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing. Sa tanang higayon magpasalamat kamo ngadto sa Dios nga Amahan tungod sa tanang mga butang diha sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17. Ang pulong ni Kristo papuy-a nga madagayaon gayud diha kaninyo. Magtudlo ug magtambag kamo sa usa ug usa pinaagi sa tanang kaalam ug mag-awit kamo og mga salmo ug mga alawiton ug mga awit nga espirituhanon uban ang pagkamapasalamaton diha sa inyong mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Ug bisan unsay inyong buhaton sa pulong o sa buhat, buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Sa ato pa, kung worship leader ka o kung unsang imong bahin diya sa lawas ni Kristo, buhaton nato ang tanan. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya kay kung wala siya kini nga mga trabaho wala may pulos. Diba? Sa ato pa makaawit kita ug mga espirituhanon nga mga awit diya sa atong mga panibahon, diya sa atong iglesia, aron sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Ang paglid sa mga awit nga espirituhanon sa atubangan sa iglesia, usa sa espirituhanon nga mga gasa nga gihatag sa Ginoo ngadto sa uban niyang mga anak. Ug ang maayo nga maglid sa mga awit sama sa maayo nga magdadaro. Mao'y gihisgutan nga ang maayo nga magdala o maglid sa mga awit pakasusama man sa magdadaro. Nangano kang may sama sa magdadaro? Unsay iyang tumong o punto? Kay gaandamon sa magdadaro ang yuta aron andam sa pagdawat, sa binhi ug pagpatubo niini. Ug ang maayo nga maglid sa mga awit gaandam usab sa mga kasing-kasing sa mga tawo aron andam sa pagdawat sa balaang pulong sa Ginoo. Mga igsuon maoy tumong nga kung ikaw ang worship leader para sa mga panimbahon sa matag adlaw nga Sabado o matag adlaw nga Domingo, ayaw ipakawalay bili kini. Kay importante kaayo kay pakasusama ka lagi sa gaandam sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga igsuon nato diha sa panimbahon nga maablihan ng ilang kasing-kasing ug naa sila mga gadala-dalahon nga problema, kalibog, kabalaka, pinaagi sa imong pagkanta. Maabrihan kini ug maandam para sa pagdawat sa pulong sa Dios nga ilang mapaminaw pinaagi sa gawali kanila. Tanan kitang magtutuo makadahig pinaagi sa pagkanta. Di ba? O kinahanglan niya magdahig kita kay mo'y gisulti sa Dios pinaagi sa iyang pulong nga bag-uhay pa lang nato gibasa. Apan naay mga igsuon nga klaro kaayo nga gigasahan sa Dios sa hiyas nga makadala sa atubangan sa tibuok grupo, dili man tanan. Tanan siguro igsuon makakanta, pero gani lain-lain nga mga tuno, pero aduna gi mga igsuon nga pinasahi ang ilang kahimo kay naa sila'y
gasa sa pagdala diha sa atubangan sa daghang mga igsuon nga mo'y magdaig sa Ginoo nga makasabay kita kanila. Ug ila kitang matudluan sa pagkanta ug sa pagdaig sa atong Ginoo, uban sa mga gatugtog sa mga instrumento, ug uban sa mga pakpak ug sa gibayaw nga mga kamot. Mga igsuon, maayo gid kaayo. Naatay mga worship leader nga maoy gadala kanato ngadto sa pagdaig sa Dios. Busa kun ikaw usa nga gigasahan sa Dios ug hiya sa paglid og mga awit sa pagdaig, ayaw ipakawalay bili, ayaw ipaminos ang imong gasa. Hinuon paningkamot sa pagtubo adtong imong gasa ug paghanas niini. Gamita kining imong gasa sa pagdala sa imong mga igsuon sa pagdaig sa Ginoo. Magtuon ka, kamong mga worship leaders ug kamong mga magtutugtog sa mga instrumento, aron makapanalangin kamo sa tanan ninyong mga igsuon isip halad ninyo diha kang Ginoo. Dili lang lugar kay ang magtuon ang gaawit ug gakanta, apil ang tibuok team sama sa drum, gahawid ug bass, electric, ug uban pa nga anaa sa atubangan nga sakop sa worship team. Ug pinaagi niini madahig ang Ginoo sa inyong gabuhaton ug inyong hinumduman nga dili lugar ta nga kahimon lang nato nga routine matag semana, kundili magpagiya kita sa Ginoo kun unsang mas maayo pa nga buhaton nga para nga mas mo improve pa gyud ang atong mga pagdala sa pagdaig ngadto sa atong Ginoo. Pinaagi kanimo, ikaw nga worship leader, mabuhat nimo. Mga igsuon, may tungod sa mga espirituhanong mga gasa, ang matag usa kanato aduna kita espirituhanong gasa. Ang matag usa, ang uban nakita na nila kung unsa ang ilang hiyas, ang ilang gasa diya sa lawas ni Kristo, panang uban wala pa. Ug basin dili usa lamang kagasa ang naa kanimo, unaa sa imong igsuon kay basin daghan. Busa kun unsa ang imong mga gasa, gamita kini sila alang sa katuyuan niini sa Ginoo. Para mahimaya ang Ginoo nga mao ang pagpalig-on ug pagsangkap sa iyang iglesia pinaagi kanimo. Kung dili ka molihok sa imong gasa, ang lawas ni Kristo na ay kulang. Busa ang tanan nga nakatuo ug naluwas, hinumdumi nga ikaw ug ako adunay bahin sa lawas ni Kristo. Aduna kitay gasa nga iyang gihatag sa matag usa kanato nga diha ta mo function para nga ang lawas ni Kristo motubo ug mahimaya ang atong Ginoo. Mao kanay hinumdumi pag-ayo. Dili kay moingon ka nga siguro igo ra kung giluwas ni Hesus pero wala ko niya tagi gasa na murag sayop na. Kay ang tanan naagyoy hiyas o naagyoy gasa nga gihatag niya. Mao kadto ang atong dalikyat para niini nga atong gihisgutan karon o sa dili pa kita mo padayon sa atong tema o teksto nga atong gihisgutan diha usa kita sa mga balikon. Balikon sa nato ang atong nahimbawan sa miaging mga episode sa mga buhat. Nahimbawan nato nga ang mga paglutos normal ra alang sa iglesia ug alang sa mga magtutuo nga gasunod kang Hesus. Mo'y naagian sa unang mga magtutuo dito sa Jerusalem, busa normal ra para kanato karon nya kung galutuson ta mo'y kahimtang sa tanan nga mga naluwas. Ayaw katingala, ayaw kalibog kung ikaw lutuson tungod sa imong pagsunod kang Hesus. Isipa hinuon nga dakong pribilehiyo, dakong pabor nga makaantos ka tungod sa iyang ngalan. Busa kung lutuson ka, normal ra, ayaw katingala, ayaw kalibog. Dili kita mo balos o magkasuko panahon nga lutuson kita. Magdaig hinuon kita kang Hesus ug magmalipayon. Dugang pa, nahimbawan usab nato nga sige gababag silang Satanas sa mga tao gikan sa kaluwasan.
Gusto niya nga dili makatuo ang tao, dili masayod sa kamatuuran. Busa sige siya gababag o galipaton nila ang mga tao sa daghang mga Diyos-Diyos. Aron unta dili nila matultulan ang Dios. Dili nila mahibaluan kung unsa ang insakto nga paagi. Ug kung maluwas ang tao, lahi na sad ang tuyo nilang Satanas. Nga mao ang paghimo kanatong mga huyang sa pagtuo. Aron dili kita magamit sa Ginoo. Ug aron dili mo kaylap ang kaluwasan pinaagi sa atong mga kinabuhi ug pinaagi sa atong mga iglesia. Maoy usa nga tumong ni Satanas kung ikaw naluwas na, kung ikaw nakatuo na, gabuhaton ni Satanas ang tanan niyang plano para kanimo. Buhaton kaniya nga usa nga naluwas nga maluyahon, nga murag mahadlok sa pagwali, mahadlok sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo tungod sa mga problema o sa mga pagbabag ni Satanas, ay para nga dili ka makaimbitar sa imong silingan tungod kay kakahadlok ka. Gabuhaton taniya nga maluyahon, nga murag walay pulos. Pinaagi ni ini, dili ta makasangyaw may tungod kang Hesus. Ang usa nga gaitintal ni Satanas kanatong mga naluwas, mao ang atong ginaampuan sa una, nga ato nang gibiyaan. Sa ato pa, mao ang usa nga iyang gaitintal sa matag usa kanato, ang atong gasaligan sa una, sa tinago nga paagi. Gapaunan kita nila ug mga trabaho, kwarta, mga programa, mga offer, bisan unsa na lang. Basta lang nga makabalik kita sa atong giampuan sa una. Ug madalahay kita sa pang-Satanas nga trabaho. Usahay na ay mga magtutuo nga murag dili makabantay nga unsa ni nga kahimtang. Usahay atong makita ang pikas bahi nga makatabang. Pero ang iyang tumong, ang ilang punto, mao ang pagpalayo kanimo gikan sa Dios. Ug pinaagi nga ang imong kinabuhi mababagan, hinuon makabalik ka ngadto sa pagampo sa mga Diyos-Diyos nga ato nang gibiyaan sa una. Busa kung kita matuod nga magtutuo kang Hesus ug seryoso kita sa atong pagsunod kaniya, kinahanglan alerto kita, mabinantayon kita, kinahanglan niya maalamon kita. Ayaw paguyod balik sa imong giampuan sa una. Bahala gani kung dili ka makakwarta o dili ka makaapil sa grupo nga naay gaipanghatag. Sige lang, maayo kung atong likayan ang bisan anino o baho ra sa atong giampuan sa una. Maalamon silang Satanas ug anam-anamon kita niya ipatipas gikan sa Dios kung iyang mahimo maoy tumong niya. Dugang pa mga igsuon nakatuon usab kita sa miaging episode mahitungod sa mga alagad sa iglesia, mga diakono o mga diakona, na atong nasayran nga mga importante kaayo ang ilang trabaho o katungdanan diha sa iglesia. Ug naay mga kalidad nga gitudlo sa Dios nga kinahanglan makita diha sa ilang mga kinabuhi ay sila pandungan ug isalig sa trabaho sa pagkadiakono o diakona. Na atong hunahunaon nga ang pagpandong diha sa kinatibuk-an nga lawas sa iglesia mao ang pagpaila ug pagpaklaro sa kun unsa ang ilang trabaho diha sa lawas ni Kristo. Pandungan nato sila uban sa tibuok nga mga igsuon nga nagpasalig nga nakauyon ta sa ilang trabaho nga gihatag sa Dios kanila. Ang unang mga diakono diya sa Biblia mao ang 7 ka buok nga mga lalaki nga gipili sa mga naluwas sa Jerusalem. Ug didto kanila gipiyal ang trabaho pag-atiman sa kwarta ug mga ubang butang sa iglesia para ang mga apostoles makafokus ra sa pagtudlo sa pulong sa Dios ug sa pagampu. Busa nagpili sila sa 7 ka mga lalaki nga gihimo nilang mga alagad o diakono nga maoy mag-atiman sa mga balo nga wala kahatagig pagtagad nga maapud-apuran sa ilang kinahanglanon ug sa uban pa gyud nga
kalihukan diha sa lawas ni Kristo. Kay para nga ang mga apostolis makapadayon sila sa pagwali mahitungod kang Hesus nga walay lain nga gahuna-hunaon. Mga igsoon, mao kini ang atong balikon ug mupadayon na kita diya sa sunod natong gatun-an sa libro nga mga buhat. Basa kita sa mga buhat kapitulo 6 bersikulo 5 hangtod sa 10 kung unsa ang nahitabo niining usa sa 7 nga gipili nga mahimo nga diakono nga moalagad diya sa lawas ni Kristo. Ug ang ilang gisulti nakapahimuot sa tibuok pundok sa katawhan. Ug ilang gipili sila si Esteban, usa ka tawo nga puno sa pagtuog sa Espiritu Santo. Mo'y nakita nila kang Esteban. Dayon og si Felipe, si Procuro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas ug si Nicolas nga usa ka kinabig nga taga Antioquia. Gipaatubang sila sa mga apostolis ug human makaampo, gipandungan sila nila sa ilang mga kamot. Sa ato pa giila o gitahod sa kun unsa ang ilang hiyas ugasa nga maoy mabuhat nila sa lawas ni Kristo. Kining 7 ug dayon nagampo sila ug ilang gipandungan sa ilang mga kamot diha sa atubangan sa mga magtutuo. Bersikulo 7, ug ang pulong sa Dios mikaylap, ug ang gidaghanon sa mga tinun-an sa Jerusalem mitubo pag-ayo ug daghan kaayo sa mga pari ang nagmatinud-anon sa pagtuo. Sa ato pa pinaagi sa ilang gibuhat nga walay nakababag sa mga apostoles para sa pagwali may tungod kang Hesus, mas nadugangan pa ang gidaghanon sa mga naluwas ug ang lawas sa mga naluwas mitubo pag-ayo. Bisan gani ang mga pari diya sa templo adunay mga nagtuo. Bersikulo 8. Unya si Esteban nga puno sa grasya ug gahom, naghimo og dagkong mga kahibulungan ug mga ilhanan diya sa katawhan. Sa ato pa si Esteban bisan dili siya apostolis, nakita nato nga aduna siya gasa sa pagbuhat og dagkong mga milagro. Kay gihatag kaniya og dili lang kay diakono kundi nakabuhat siya og mga kahibulungan ug mga ilhanan atubangan sa daghan nga mga tawo. Ug ang ubang mga sakop sa sinaguga sa mga gawas nun sumala sa gitawag ni ini nga mga taga Cirene ug mga taga Alejandria ug ang mga gikan sa Cilicia ug sa Asia nanindog ug nakiglantugi kang Esteban apan wala sila makasugakod sa kaalam ug sa espiritu nga pinaagi ni ini siya misulti. Dinhi nga mga bersikulo atong nabasa nga si Diakono Esteban gihatagan sa Dios og gahom ug nakahimo siya og dagkong mga kahibulungan ug mga ilhanan. Klaro nga dito kang Esteban ang gasa sa mga milagro. Sa ato pa, dili lang ang mga apostolis ang nakahimo og mga milagro, kay si Esteban usab makahimo man. Nakahimo usab og mga milagro ug naapay uban nga mahimbaw-an nato nga gigasahan pud sa gasa sa mga milagro. Sa unahan natong pagtuon sa mga buhat, mahibaluan pa nato ug susama sa ato nang nakita nga gakahitabo sa gasunod kang Hesus na ay mga paglutos nga miabot kang Esteban ug ang milutos kaniya mga tawo nga sakop sa sinaguga sa mga gawas nun. Ug naa pa sila'y kauban nga mga Hudiyo nga taga Cirene, taga Alejandria ug gikan sa Cilicia ug sa Asia. Ug kining mga tawhana misukol kang Esteban ug nakiglantugi kaniya. May ilang gibuhat sa atubangan ni Esteban. Daghan niya mga pulong siguro ang ilang gipanaabot dito kang Esteban apan si Esteban misulti sa kamatuuran ug wala gid nila kapildi si Esteban kay si Esteban puno sa espiritu ug gahom. Kinsa ka kining mga tawhana nga gikan sa sinaguga sa mga gawas nun nga maoy nakiglantugi kang Esteban.
Kini nga mga ganganlan ug mga gawas nun, mga binihag sa una ug ang ilang mga ginikanan o mga apuhan, gidala sila paingon sa gawas sa nasud sa Israel. Ug tungod kay mga ulipon kini nga mga Hudiyo, gipugos sila sa paggamit sa mga pinulungan sa mga nasud nga didto sila gidala o giulipon nga maoy nakabihag kanila. Unya nanganak sila kini nga mga Hudiyo didto sa mga kanasuran nga nadalhan kanila ug wala nila tudloi ang ilang mga anak sa pinulungan sa mga Hudiyo. Kay maunay ilang gagamiton ang mga pinulungan sa mga nasud nga nagbihag kanila. Ug sa paglabay na sa daghang mga katuigan, gihatagan kining mga binihag ug kagawasan. Apil usab ang ilang mga anak. Ug pag-uli nila sa Israel, ginganlan sila nga mga gawas nun. Og nagpabarug sila og kaugalingon nilang grupo ug kaugalingon nilang mga sinaguga, busa ang ilang mga sinaguga gatawgon nga sinaguga sa mga gawas nun ug kadaghanan kanila dili siguro makabalo musulti sa ilang pinulungan nga Hinudiyo kay wala man sila tudloi. Sa ato pa pag uli nila sa Jerusalem, kining mga gawas nun nga binihag sa una, ilang mga anak nagtukod og grupo ug naa sila'y sinaguga nga ginganlan sinaguga sa mga gawas nun. Dito ra sila nagpundok kay dili sila makaapil sa mga lumad nga Hudiyo kay lahi sila og pinulungan. Mao kini nga grupo ang nakiglantugi kang Esteban. Apan wala sila makasugakod sa kaalam ug sa espiritu nga pinaagi niini, nakigsulti kanila si Esteban. Na pinaagi niini nga nahitabo, unsa kaha ang ilang buhaton karon nga wala nila kapildi si Esteban. Inaagi sa lantugi. Unsa kay sunod nga mahitabo? Mubasa kita sa mga buhat kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 15. Unya sa tago ilang gihulhugan ang mga tawo nga nag-ingon, kami nakadungog kaniya nga nagsulti og mga mapasipalahong pulong batok kang Moises ug sa Dios. Ilang gipagubot ang mga tawo ug ang kadaguan ug ang mga eskriba ug sila miduol kaniya ug gidakop siya ug gidala ngadto sa atubangan sa Sanhedrin. Mo'y nahitabo karon kang Esteban. Susama sa gibuhat nila sa uban nga mga apostoles karon si Esteban nakasinati usab ug sama sa ilang nasinati. Bersikulo 13, ug ilang gipaatubang ang mga bakakong saksi nga nag-ingon, kining tawhana wala mohunong sa pagsulti og mga pulong, batok ni ining balaang dapit, ang templo, ug sa balaod. Kay kami nakadungog kaniya nga nag-ingon nga si Jesus nga Nazaretnon, maglungpag ni ining dapita ug mag-usab sa mga pamatasan nga gibilin kanato ni Moises. Maoy ingon sa mga bakakong saksi, batok kang Esteban. Bersikulo 15, ug ang tanang naglingkod sa Sanhedrin sa pagtutok kanila kaniya, nakakita nga ang iyang naong sama sa naong sa anghel. Ang ilang gibuhat, giulhugan nila og tago ang mga tawo nga nag-ingon nga misulti kuno si Esteban ug mga mapasipalahong pulong batok kang Moises ug sa Dios, na ang mga Hudiyo gitamod gyud nila pag-ayo kini si Moises. Giila nila pag-ayo ug ilang girespeto kay si Moises ang nakakuha sa ilang mga katigulangan gikan sa Ehipto nga naulipon sila kaniadto ug karon mo'y gigamit nila ngadto kang Esteban nga si Esteban nagdaot kang Moises ug sa Dios usab. Ug pinaagi niini nga ilang gibuhat gipagubot nila ang mga tawo, ang mga eskriba ug ang mga kadaguan, ug ilang gidakop si Esteban ug gidala ngadto sa atubangan sa Sanhedrin. Ug naa pa sila gipaatubang nga mga bakakong saksi. Ug ang giisyu niining mga bakakong saksi kang Esteban at tubangan sa Sanhedrin mao kini. Sige kuno gasulti si Esteban ug dautan batok sa balaan nga dapit nga sa ato pa batok sa templo.
Ug sige kuno usab gasulti og dautan batok sa balaod. Nga sa ato pa ang balaod ni Moises. Ug miingon pa ang bakakon nga saksi nga misulti kuno si Esteban nga lumpagon ni Hesus ang templo ug mag-usab sa mga pamatasan nga gibilin kanila ni Moises. Mo'y ilang sumbong batok kang Esteban kay makasyurgid sila nga kung mao kini nga mga rason siguro nga ang tibuok katawhan ug ang tibuok Sanhedrin mulaban gyud kanila. Ug sa dihang madungog na sa tanang galingkod sa Sanhedrin kining mga sumbong sa mga bakakon nga saksi, silang tanan mitutok ang Esteban ug ang iyang naong ilang nakita nga sama sa naong sa anghel nga gasiga, hayag, nga daw sulaw nga diha sa ilang pananaw nakainggit sila nga murag anghel. Sa ato pa mga igsuon, mao kadto ang nahitabo kang Esteban. Ug diha na siya atubangan sa Senado sa mga Hudiyo nga mao ang Sanhedrin. Unsa kaha ang sunod nga mahitabo? Atong mahimaw-an sa sunod nga episode kung unsa ang ipasulti sa Dios sa baba ni Esteban para sa pagpaklaro sa kung unsa ang insakto nga kahimtang. Kung siya ba nagdaot sa templo, kung siya ba nagdaot sa balaod, kang Moises, ug sa Dios. Masayran nato sa sunod nga episode kung unsa ang iwali niya o iyang iprangka at tubangan sa Sanhedrin ug sa mga katawhan. Busa, tungod ni ini nga kahimtang, palihog mga igsuon, basahon nato sa atong mga balay ang mga buhat kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 60. Kini nga mga bersikulo masayra nato kung unsa ang tubag ni Esteban may tungod sa mga sumbong batok kaniya. Ug kini nga mga bersikulo hisgutay uban sa imong asawa, sa imong mga anak, ug dayon makauna gani kamo masayod may tungod sa nahitabo kang Esteban. Tibuok pa ni Malay, mubasa ka mo ni ini o hisgut-hisguti ninyo para nga may baluan ninyo kung unsa ang nahitabo sa kinabuhi ni Esteban. Mga igsuon, dinira kita taman o salamat.